Tungod lang sa panag-ilog og pasahero, motorcade driver di kulata sa kaubang motorcade driver sa Barangay Canhulaw, Lapu-Lapu City. Ang kumpletong detalye sa iranta sa live report ni Luan May Rondina. May? Ses Consubayon, distant relative sa suspitsado ang asawa sa biktima. Apan kay nada sa kainit sa ang suspitsado tungod sa pagtuo nga giilugan siya og pasahero, hinungdan nga misangpot kini sa pagpangulata. Ni viral sa social media ang panawagan ni ining usa ka OFW sa Iraq ngadto kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan nga unta matabangan siya nga madakpan ang motorcade driver nga nikulata sa iyang bana. Ang insidente nahitabo niadtong Domingo pasado 2:00 sa hapon sa 2nd Street, Barangay Canhulaw. Matod sa biktima nga si Marlon Kevin Bron, gikan siyang naghatod sa usa ka pamilyahan niyang mga pasahero ug dihang nilinya siya pagbalik sa paradahan aron magpaabot og laing mga pasahero, kalit lang siyang giduol sa 51 anyos nga motorcade driver o gikulata. Siya po yung una, tapos ako po yung pangalawa. Bali may dumating po na unang pasahero, dalawa, sumakay sa kanya. Pagkasakay po sa kanya, may kasunod pa po na 5 na pamilya po, 3 bata, tapos nanay saka tatay po. Bali hindi man makasakay sa kanya, sa akin na lang po sumakay. Bali hindi naman po magbuwag yung mga bata, kaya sa akin na lang po sumakay yung 5. Sa video, makitang wa misukol ang 33 anyos nga biktima sa 51 anyos nga suspitsado. Nisulod na lang siya sa sidecar apan gibitad paghihapon siya sa suspitsado. Nakalingkawas lang siya dihang niagi ang tricycle sa uyuan sa iyang asawa ug dali siyang nisabay. Gani, dayag ang mga samad ug bunog sa iyang mata ug sa iyang hawak. Isip ko rin kasi baka po ba ako saksakin po na naman siyang tulis lagi sa bag niya, may ice pick. Kaya di na po ako nagsukol eh. Saka naunahan po ako pagkasuntok po niya dito sa akin. Nag-nosebleed na po ako. Tagas po yung mga dugo sa ilong ko. Kaganihang buntag, mitahan sa Police Station 3 sa Lapu-Lapu City Police Office ang 51 anyos nga suspitsado nga si Limuel Suwan. Sa interview sa RTV Balitang Bisdak, gipasabot ni Suwan nga nada siya sa kainit sa iyang kay matod pa giilugan siya og pasahero. May patakaran sa linya, kung mingaw ganing panahon, sama na unong pasahero, amo na idaduha sa tulo ka motor. Yan siya mo supak ng isa gyud. Sama na akong largahon. Siya ang sunod, niya naikatulo niya. Karga ko duha, ako pre, magsabot-sabot lang da. Bahin-bahin lang mo diya. Karon pagsugatan na uyaw yung karga ang 5. Pipila ka gutlo miabot si Mayor Junard Ahong Chan kinsa may pasabot sa salaod nga iyang nahimo. Katungod na sa pasahero. Sila mo atong giserbisyuhan. So to ba sila mo dunay katungod kung asa sila mo pili nga di mi magbuwag kaming 5. So kato kay kami na timingan nga duha nga ikay naguna duha ka pasahero imo tong gilarga. Ang 5 kay di man magbuwag ang 5 kay pamilya man gikarga nila. Human makaamgo mipadangat og public apology ang suspitsado ngadto sa biktima. Kung pwede lang mga ko niya pasahilo, kung kaya ko niya mapasahilo. Sa akong nabuhat niya. Pangawa na ko nga din na ito sa bang pangitabo. Apan ang biktima, desidido gayod nga mopasaka og kaso. Para lang po kasi hindi po makatauon yung ginawa niya sa akin eh. Ako po nananahimik lang akong magpapasahero eh. Desidido na po ako na kailan po siya ng kaso. Samtang gitataw ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police Office, nga di na makonsiderar nga arestado ang suspitsado kay wa na kini nasulod sa hot pursuit operation, ilabi na kay ang insidente na hitabo niadto pang Domingo sa hapon. Regular filing na gyud ang mahitabuan na maghuwat sa warrant considering taon-taon nang nahitabo ang kaso do public apology siya pero depende na sa mga pursugi siya sa kaso. Pero as of now, wala kita like recourse, buhian lagi siya. Samtang ses gipasalig usab ni Mayor Junard Ahong Chan nga anda mo assist ang City Hall kun ugaling musang at gayud og kaso ang biktima. Ang biktima usab sa iyahang bahin naglaraw karon nga muhunong na sa pagpamasada kay nabalaka na siya sa iyang seguridad. Ses? Daghang salamat, Luan May Rondina.